Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Second Corinthians 9:8 says, "And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth." Romans 1:16. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Revelation 1:3. We have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn, and the day star arise in your hearts. 2 Peter 1:19. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding unto the simple. Psalm 119, 130. For the commandment is a lamp, and the law is light. Excuse me. And reproofs of instruction are the way of life. Proverbs 6:23. Search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Therefore shall ye lay up these words in your heart and in your soul, and bind them for a sign upon your hand, that they may be as frontlets between your eyes. Deuteronomy 11:18. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Joshua 1:8. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining adlaw wagi kinahanglan ang atong pagpangandam. As usual, kining atong routine nga we have to cleanse our soul from any sin that we are keeping, because that's following our customary procedure. So the next few moments ato kining gigahin sa usa ka hilom nga pag-ampo, in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Busa sa hilom mag-ampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this particular time of assembling ourselves together in obedience to your word. And we are living here in this country where the laws of the divine establishment
sustain the freedom to worship, to assimilate your word, and again be given the opportunity of accelerating our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So, may we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, may adlaw sa tanan, dapit kamo sa pag-concentrate na karon sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Well, sa pagsugod nato, nagi mga butang nga dili kapugngan, so I hope kamo nalay sabot nga usahay mangat sita niya na usahay. Well, we cannot help it, as we have said. We are human beings, okay? O dili pa man kita wa pa man ta puli sa resurrection body, so niya pa kita sa old sin nature. So that is one thing that we have to consider. Kay padayon ta sa tong gibiyaan kagahapon, naghisgot kita, okay? Padayon na kita. That kitang mga magtotoo have been guaranteed by our omniscient and omnipotent God. Ang labawng makagagahom, nagagarantiya naman kanatong mga magtotoo og usa ka pulianan dito sa langit. He has guaranteed a home in heaven. Ngano? Tungod kay kita mga sakop naman sa harianong panimalay sa Dios. Nga kita nasayod nga ang Dios matinumanon gayod sa iyang pulong. He keeps His word. He never lies. O atong hinumduman ang iyang napulo ka mga kinaiya. Sovereignty, justice, righteousness, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, veracity. Now, mao kini ang Dios. Og diha si piso 1:11 usab naghisgot kana diha og mga panulundon, inheritance, being predestinated according to the purpose. Kitang mga magtutuo usab gimanduan sa pagkinabuhi pinagi sa pagtuo, dili sa atong makita diha sa plano sa Dios. While we are still in this world, we are to live in the light of eternity. Og usahay man gud makalimot man ta, maybe always nga we are now children of God. Mga anak naman kita sa Dios, niadtong higayon nga mihimo kitang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manuluwas, kita nahimo na nga mga sakop sa harianong panimalay ug mga anak na kita sa Dios. That's why ingon nga iyang mga anak, everything has long been set for our own good. Tungod kay kita sagop naman as His children. John 1:12. O kita anaay panulundon since the time nga misud kita in union with Christ sa atong pagkahiusa o pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. Kita giyataga na og panulundon sukad niya itong misud kita sa plano sa Dios. O Roma 8:38 sab nagaingon nga God works all things together for good to those who love Him. Now everything that happens to a believer is good. Matod ka na maog yun na ang unod niya na sa Roma 8:38.
Kung balikon, God works all things together for good to those who love Him. So, atong ibitayon kini. By the way, ato naman tingali ning itukbil kining bahin sa mga invisible assets. Okay? Atong hisgutan kining upat ka kategorya. Okay? Ang una, kini naghisgot og invisible assets, kanang dili makita nga mga kanang kaayuhan. Okay? I hope mudawat ka na ng paghubad na to mo in English, invisible assets. Okay? Doon ay upat ka kategorya. Ang una niini primary, ikaduha secondary, ikatulo unique spiritual gifts, o ang ikaupat ang ikatulo personal assets, spiritual gifts, o ang ikaupat mo ay unique, mo na naigiingon og indwelling of the Godhead. Okay, balik ta sa usa. Ang una, primary. Kining primary, apil niini ang escrow blessings. Okay? O ikaduha, ang gitawag na to computer assets, ang RAM o PROM. Inumdum ka? RAM, read-only memory, o PROM, programmable read-only memory. So, mao ni ang computer assets. O mani kadua, ang una mao ang escrow blessings. So that is primary. Ikaduha, ang secondary, duha pod. Ang under nining secondary, ang una nini volitional assets. Ikaduha, experiential assets. Now, actually, atong hisgutan ni, karong taon, tagsaon na to ni. Ang ikatulo, personal assets, ang mga spiritual gifts. O ang ikaupat, mao na ni ang unique, dili kasagaran. Kay kini, naghisgot kini sa pagpuyo sa tulo ka sakop sa balaang Trinidad, indwelling of the Godhead. Okay. Mo balik ta sa una, primary, escrow. Naibaw naman ta sa unsay ibot pasabot ning escrow. Kining atong panulundon gideposito na. Okay? Gideposito na dito sa langit o na ay mga tulumanon nga atong sundon, na ay kanang ingon ta agreement. Okay? Na ay kasulatan nga kinahanglan atong pagasundon o pagatumanon. Kung dili ta magatuman, di na tumadawat katong mga panulundon. See? Apan ang escrow, doon na mong duha ka klaseng escrow, temporal o ang unsa dito na sa eternidad, eternal state nga escrow. Okay? Phase 3 nga escrow. Nagisgot ta din ni karon og escrow sa phase 2. Phase 2 kining atong pagkahimong mga magtotoo dinis panahon. Okay? Escrow. Sa panahon nga kita makakabot sa atong common goal, which is, unsa to atong common goal as believers? Spiritual maturity. Kay patubuon man lagi kita sa Dios ang atong kalagay min. Suma sa iyang mando diha sa 2 Pedro 3:18 nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagi sa pagtuon sa impulong sama nini atong gibuhat adlaw-adlaw. Okay? So sa atong pagtuon, kung bago pa kitang naluwas, gitandi kita sa usa ka batang masuso. Mo na giingon og brephos sa Grigong pulong, bata, magupang na tao. That means unsay gikinahanglan aron siya motubo,
ang kanang gatas, paimnon sa gatas, dili pa siya kakaon og mga gahi nga pagkaon kay pamangipon. Okay? So patun-on ang usa ka bag-ong magtotoo sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Basic doctrines. Aron siya maka tungtong na sa ikaduha nga ang. Kaya ang unang ang iyang pagkabata. Okay? Baby believer. Bata nga magtotoo. Sa sige niyang pagtuon sa pulong sa Dios kining the process of kanang being persistent and consistent in studying God's Word is what we call in English as spiritual momentum. Okay? Magatubo kita. Kining atong kalag, ang buot pasabot, patubuon sa Dios ang atong kalag. So, sa atong gitun-an nga mga Bible doctrine, imo ka ng tuuhan, o imo magamit. Gamiton gyud sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, ingon nga mga Kristiyanon. Makita nimo ang sangbutanan o resulta kung gamiton nimo na. Okay? Pinagis pagahom Espiritu Santo kanimo. Kay kung wala ng Espiritu Santo, mahugi po na mga tawhanon. Okay? Samtani. Okay. Sa sige niyang tuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, makabuot na niyang ikaduhang ang gitawag og adolescent stage. Hingkod na siya nga magtotoo. Unya, sige, padayon gyapos pagtuon. Dili kinahanglan nga muhunong, way hunungay. Padayon mo naging og persistence. Okay? Adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug ang mga pulong sa Dios nga iyang tuuhan o iyang gidawat o iyang gigamit karon mo nay kanang giya kaniya. Well, ato nang gamiton kanang Tagalog nga pulong nga magatuod ino nato ngadto sa ikatulong ang na o third level of spiritual maturity nga mao na ang spiritual maturity ng stage na kana ang nakana sa may katakos ka na sa pagkinabuhi, capacity for life. Okay? So sa diha nga makabot nimo, makatungtong ka na niya ng gawas ng gitawag ka ng spiritual maturity stage, gitawag ka na capacity stage, pleroma stage, okay? O kadtong iskro, itong gisgutan, na ubos sa primary, ang iskro, ihatag, ibubo na sa Diyos diha nimo. Kaya na naman kay katakos pagdawat niya na. Kasabot ka? So mo na gitawag na itong iskro. Okay? Kaya nakatuman naman ka sa kasabutan o gikinahanglan o tulumanon. You see? Okay, so man ang iskro. Na kining computer assets, kini ko nga itong kanang pagkakristuhanon, mura ni og nasuod sa computer. O kini mo ni hisgutan nga computer assets, mga kaayuhan nga sama sa computer nga kanang read-only memory o ang programmable memory. Programmable read-only memory. So, mo na ang computer assets. Okay. Adto ta si kaduha nga secondary. Ang secondary doon na po'y duha under this volitional assets o experiential assets. Ang volitional assets, kining, well, of course, volition, ang atong kabubuton ang nalambigit ni mga kaayuhan nga gumikan sa imong paggamit sa imong kabubuton sa positibo nga paagi. Okay? If you are positive to the to Bible doctrine, padayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios, kanang mga kaayuhan imong madawat, volitional assets.
Apan kung dili nimo tumanon, dili ka, mugamit ka sa negatibong bahin sa imong volition, then di ka kapahimo sa mga assets nga gihatag sa Dios. Unya, ikaduha, experiential assets sa imo ng kasinatian nga imong matagbuan adlaw-adlaw. Experiential, manang iyong experiential kasinatian nimo nga mga assets nga imong madawat. Unya, ikatulo nga kategory mo na ning personal assets ang imong madawat adlaw-adlaw ka ng imong gipahimoslan. Apil na kini na belong na ni sa logistical grace assets. See? Personal assets. Unya, na po kay atagan ka sa Diyos sa spiritual assets. Spiritual gifts. Nga itong higayon ni imong gidawat sa Kristo. When you became a believer, right there, hatagan ka sa espirituhanong gasa. It may be pastor teacher, may be evangelist, or kanang administrator, or missionary. These are spiritual assets. So, mo na ikatulo nga kategorya. Ang ikaupat, this is very unique. Ngano man, why unique? Ngano mang talagsaon ron eh. Kay kitara, paminaw, kitarang mga kanang sakop sa panahon sa simbahan, kita, the church, maoy gipuy-an ning tulo ka sakop sa balaang Trinidad. Kinira nga itong panahon. Yan itong Old Testament nila mga Abraham, David, itong mga propita, wa sila kanang puy-i sa tulo ka kanang membro o sakop sa balaang Trinidad. You see? Kita lang. So we are indwelt. Ayan na nagkalimti. We are indwelt by the Godhead. Mao na general term, the Godhead. Ang tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Ania nagapuyo sa atong lawas, lawas. Dilis ka lang sa lawas. Okay, now, padayon ta sa abrihin mong Biblia, Colossians 3:12. Anhiman na ito, duputi gini. Colossians 3:12 says, "Put on therefore, as the elect of God, eklektos, chosen, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering." Now, tuod, ayaw nakalimti katong tulo ka mga R, the 3 R's, nga kanang bahin sa atong spiritual momentum. Unsa man to? Ang unang R, reception. Ang imong pagtuon, pagdawat sa kabaturan, mo na reception of Bible doctrine. Ikaduha, ang retention of Bible doctrine. I-retain, ipundo, imong huptan na. Okay? Unya, ikatulo mo ng recall, ang imong paghinumdom. Recall of Bible doctrine. So, akong balikod, the 3 R's, reception, retention, and recall. By the way, kining election o predestination, they always go together. Magkuyog yun silang duha. In tandem. Ano yung okay? Okay. Open your Bible to Ephesians 4, verse 1. Nagingon kini, "I therefore, the prisoner of the Lord," kinsa may nagsuwat nini, si Apostol Pablo, "I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called." Kining called, tinawag, mo na yung set apart. Okay? Now, kadto lamang mihimo og decision. The most important decision to believe in Christ
mao ang elected. Ayan ang kalimti. Kadto lamang midawat ni Ginoong Kristo nga manluluwas, mao ang pinili, elected. O kining pagka-elected nato nga mga magtotoo, being elected opens the door of tremendous opportunity to be a winner believer, spiritually mature. Mao na gitawag nato og predestination. Okay? Now, predestined, ang original nga pulong nini is pro-orizo. Pro-orizo, meaning to come to a decision beforehand. Manibot pa sabot. Predestination, mao kini ang provision of God for you in eternity past for the purpose of fulfilling the plan of God in phase 2. Mao gini ang tuyo gini ni. Pagsangkap ni sa Dios alang kanimo, gisangkap na niya dito pa sa eternidad, nga miaging eternidad, eternity past. Ang tuyo nini nga ikaw makatuman sa plano sa Dios dinhi sa bahin 2, phase 2. Now, Hebrews 11:6 unsa po'y gisulti niya? Without faith, it is impossible to please God. Tinuod yun. Di yun mahimo ang tuman, pagpahimuot, o kanang himaya sa Dios kung wa tayo pagtuo. O kitang nga magtutuo, matag usa ka natong magtutuo, gihatagan og angay-angay nga pribilehiyo og angay-angay oportunidad nga kita maka kanang kabot sa spiritual maturity. You are given equal privilege, equal opportunity. Now, Ephesians 1:4 na po balik ta. According as He hath chosen us in Him before the foundation of the world, that we should manay hunong desa ta diha. According as He hath chosen, ang sa to'y Greek word meaning chosen, eklektos. Okay? Eklektos. Now, ang Dios nasayod sa tanan nga atong himuog desisyon. And then, we change, etc. Nahibawan po ni sa Dios. Kung ita mo, usab, apan ang tanan nahibawan na sa Dios kung siya atong himuong desisyon. He knows who is going to believe in Christ. He also knows who is going to reject Christ. Kay tanaw at tutuki ka ng iyong pagka-omnisyente, ang iyong pagkasayod sa tanan. He knows what's going to happen in your life. Nahibaw siya. He holds our individual life. Siya ay nagagunit. Basig nakalimot ka niya na. And get this. He never controls our volition. Dili. Bayan na siya kanang kandog o kanang control. Wala. Dili siya makakontrol. Dili siya kanang pugong sa unsay atong kanang paggamit sa atong kabubuton. Isi. Di ba ito kanang yung prinsipyo naman na? Ayaw na nakalimting prinsipyo ha. Nagihatagan sa Diyos o hingpit nga kagawasan. Total freedom. Apan uban niya ng hingpit nga kagawasan, mao ang responsibilidad. Okay? It goes with responsibility. Di gina sila magkabuwag. They go together. So, everything is put in God's divine decrees. Namo na ni. Gisuod na sa computer kanang divine decrees. Dekrito ba sa Dios nga nasuwat ng tanan? Ug ang Dios nagasangkap sa tanan nga atong panginahanglan. Nawa ko mag-ingon sa itong gusto. Ang Dios nagasangkap kanato sa tanan nga atong panginahanglan, all that we need
in line. So, anto sa Colosas 3:12 na po. So as those who have been chosen, okay, eklektos, Greek word, this has to do with our salvation, of course, getting chosen, atong pagkapinili. Kay diha man, mao man ni ang buti pasabot nining pagka-chosen, pagka-pinili, eklektos, elected, pinili, predestined. So, Ephesians 1:11, nag-ingon, in Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Now, siya may gisulti des Hebrehanon 11:1. And I hope di na nimo makalimtan po. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Okay? Now, ito tas 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4, nga to 5. And into an inheritance, na po yung inheritance, panulundon, and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. 1 Samuel 16:7. Man looks at the outward appearance, mao tinuod. Ang tanaw sa tao kadturang nas gawas. But God looks at the heart. Ang Dios, ang iyang tanawon mo kanang kasing-kasing individual person. See? So, timan din na, prinsipyo po na, diya sa 1 Samuel 16:7. Ang tao, mutanaw lang sa gawas, outward appearance. But God looks at the heart. Colossians 3:12 again. Put on their, by the way, quote, magakutlo tas mga bersikulo din nga may kalabutan nga itong pagtuon, okay? So ayaw ka tingani nga sige ta din o kutlo o mga bersikulo. Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ang elect, pinili, eklektos. Now, di man nga ang pulong nga elect goes with the predestination. The word elect means elected. Okay? Kini bang pulong nga elect, elected, pinili. By the way, ang atong pagka-elected o predestined, it is because of our being believers in Christ. Timan tungod kay kita mga magtutuo naman kang Ginoong Kristo, mo nang na-elected and predestined kita. O ang Diyos, nag-aandam na already prepared all these things in eternity past. Iyan na ning gihanay. Iyan na ning gipahiluna sa kanang tungwa pang tanan in eternity past. O kini nag-appeal sa atong kabubuton to believe in Christ or to reject Christ. You see? Okay. Inumdumi itong 1 Timoteo 2:4 ug 5. God wills that all will be saved and know the truth. 1 Timothy 2:4 or 5. Okay? Kini nagakinahanglan og kabubuton either to accept or to reject salvation. Stop. Okay. Ephesians 1:5. Having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ. Ephesians 1:11, we are predestined according to His purpose. Sumala sa iyang tuyo. O ang famous verse nga
bahin kinis kaluwasan, Ephesians 2:8 and 9. For by grace are ye saved through faith. This, not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, ingon nga mga Kristohanon, we are to choose which way we have to live, either by human means or by spiritual means. Natural. Mag-agad ra gyud ang Dios sa atong buot nga kinabuhion. Human means or by spiritual means. Kung di ba nakaunsaon, unsaon to pag kinabuhi spiritual means. Okay? Unsa man? Pinagis paggamit sa pulong sa Dios. Mao ni una-una sa Dios. Una-una ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. Una-una sa Dios. Unsa? Kanang Isaiah 55:8 and 9. Ayan na nakalimting mga bersikulo ha. So, naran nato, natay kapilian. Magkinabuhi bata, by human means, pinagi sa mga pulong sa tao, okay? Una-una sa tao, una-una ni Satanas, una-una ni kalibutana, worldly means, iba nagresulta. Okay? Kaya abinin mo, sa ato nagyunin kanunay nagyunin natong balik-balik. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Binisaya, ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. O tungod niya na, di man kasagarang matang sa pagkinabuhi, kini nagkinahanglan usab o dili kasagaran nga paagi sa pagtuman. And the supernatural way of execution, pinagi lamang sa gitawag og faith-rest life. Kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Mao na itong paghubad sa Binisaya sa faith-rest life. Kitang mga magtutuo must live not by works, but by faith. Kinahanglan magkinabuhi ta dili sa atong mga binuhatan kundi pinagi sa pagtuo. Now, of course, umamang punta magaingon nga di na lang kamubuhat. Of course, duha lagi ka klaseng buhat nga maayo, tawhanon o Diosnon. Papilion gihapon ta. Now, at the point of salvation, sa higayon nga kita naluwas, we were given 40 things. Okay? We have been given equal privilege and equal opportunity. O diha sa 1 Pedro 1:4-5, we have an inheritance which will never fade. Dili na mawagtang. Di na mapanas. So, there is no reason why we cannot reach spiritual maturity. Kita nimo? Wag yun. Watay ikapangulipas, ikabalibad, ipangatarungan, nga dili ta magkakabot sa atong tumong spiritualong pagkahantong. Kasabot ka? Kaya ang tanang mga provisions, gihatag na sa Dios didto pas kaniya tungopang tanan. In eternity pas, iyan na ning gipahiruna lagi. Iyan na ning kanang tagana. You see? Ihanay na gud ni sa Dios sa kaniya tungopang tanan. Ngayon ang Diyos nga naan tanan. Naaran ni mo pahimos ka ba niya na o di? You see? Ephesians 1:4-5, having predestined us in Him before the foundation of the world. Ano? Ang John 1:12, kini, balik-balik ni nga itong mga bersikulo, nga at least, ato gining, ingno na to, nga atong pagli-paglion, atong kanang tipik-tipikon, ginis paghisgot. John 1:12, the power to become a child of God through the Lord Jesus Christ. Ang kahom.
nga mahimo kitang mga anak sa Dios pinagi kang Ginoong Jesucristo. Kay kitang mga magtotoo, we believers, sagop or adopted. Now, ato rin kong hisgutan, ato naman yung hisgutan kanyanto, tulo ka mga titulo o mga kanang katungdanan ni Ginoong Jesucristo o titles lang. Now, unsa ang una? Son of God, anak sa Dios. Usa ni sa iyang titulo. Ikadua, Son of Man, anak sa tao. Unya ikatulo, King of Kings and Lord of Lords. Binisaya, una, anak sa Dios. Ikaduha, anak sa tao. Ikatulo, hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Diya sa 1 John 3:1, sa isulti diha. We are called children of God. Gitawag kitang mga anak sa Dios. Kay anak naman ta sa Dios, kitang mga magtotoo no longer belong to this world. Usto? Di natataga dinhis kalibutan. We are citizens of heaven. Asa man nimo na mabasa. Philippians 3:20. Na diha, pulong sa Dios. Basin mo yung gama lang tag istorya, dili mahimo yung taon. So we are now members of the royal family of God. So be not conformed to this world, but be ye transformed. Kaingon nga dili na taga dinhi, taga langit naman kita. Then, we should not be conformed to this world. Let us be transformed. Now, of course, we are in this world, okay? Niya man tanining puyo ning kalibutana. We are in this world, but we are not of this world. Niya natataga din You see, si Ginoong Jesucristo mao ang unsa, manununod, the heir of God. And since we are believers ni Ginoong Jesucristo, then we are joint heirs. Kanang masig ka manununod kita ni Ginoong Jesucristo. Di man na to, usa o bugtong manluluwas lang si Ginoong Jesucristo. There is only one Savior, the Lord Jesus Christ. Yeah, there's a John 3:16 o sa isulti, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are following it, are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. Now, every individual person, matao sa tao, nga motuo kang Jesucristo is given eternal life. John 3:16. O kining prinsipyo ha, barugi kini. One saved, always saved. Human ka maluwas, luwas na gyud ka. O 2 Corinthians 5:17, a believer is a new creature. Bagong binuhat. Old things are passed away, all things are become new. Bago ng tanan. Now, kining divine decrees toon, kung hisgot ang divine decrees, the results of God's omniscience and omnipotence, resulta ni sa iyang pagka-omnipotente o iyang pagka-omnisciente, pagkalabaw magagahom o pagkasayod sa mga tanan. God knew all the knowable. He knows
depravable. So, mao ni iyang nahibawan. He knows all the knowable, the probable, and possible, and their consequent results. Nahibawan po sa Diyos ang mga resulta nila. May hinungdan nga ang kinabuhi sa matag tao is an open book to God. Ibaw ka? The life of every individual person is an open book. Bukas nga basahon alang sa Dios. Dayag. Mao na nga no one can escape from its scrutinizing gaze of God. It is true, you can run, but you cannot hide. Inumdumi yun ang pagka-omnipresente sa Diyos. Ana siya tanang dapit, bisag asang suok, o kanang bisag asang dapit na asa na ang Dios naadiha siya o nahibaw po siya. See? 1 John 3:1, we should be called the sons of God. Diya sa Hebreano 9:27 kanang tagbo ka na ba nini mo bersikulo? It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Nanay appointment ang matag usa ka nato nga once to die, humanini ang paghukom. Now, by the way, kung maghisgot ang gugma alang sa Dios, gugma sa Dios, the love of God must precede love for man, right? Kung sa ito'y purma sa atong gugma nga ito sa Dios, vertical, pataas. Ang atong gugma alang sa atong isig katao, horizontal. Kuan lang. Kining, sa Visayan, yung horizontal. Patag. Okay? Now, God looks at the heart. Ang tao looks at the outside, outward appearance. Na nasa 1 Samuel 16:7. Now, mao ni ang mga doktrina nga nagaingon nga mga kitang mga magtotoo gikinahanglan nga atong unsa i-metabolize ang pulong sa Dios nga atong gitunan. Must be metabolize aron kinamahimo ipinosis. So we are chosen. Colossians 3:12. Eklektos. Diya usab sa Episo 1:4. Called, tinawag, eklektos gihapon ng pasabot. Kaning pagsagop, by the way, adoption is how we become children of God. Ang adoption, kita kanang gisagop naman. By the way, kaning naghisgot og sons of God. 1 John 3:1, sons of God. John 1:12, sons of God. Now, kitang mga magtotoo are adopted as members of the royal family of God. Nang ano man yung itawag mag-royal family of God toon? Royal. Tungod kay si Ginoong Hesukristo, King of Kings and Lord of Lords, usa sa iyang mga titulo. Basta? Now, royal family. Kay ang royal, unsa pasabot, harianon. Ang usa ka hari, unsa may gikinahanglan sa usa ka hari aron siya muhari sa gingharian. Unsa man? Unsa may gikinahanglan? Ang iyang gingharian, of course. Kinsa may iyang gingharian? Kitang mga magtotoo. Mo ni iyang giharian o gingharian. O mao na nga kita mga sakop man sa iyang panimalay nga harianon na mao na. We are no members of the royal family of God. Okay? Royalty. Now, adto ra si Episo 3:20. Ephesians 3:20. Okay, akong basahin na. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that
worketh in us. Now kining above all that we ask or think, this staggers our imagination. Mutayog, okay? Now, now unto him that is able to do exceeding abundantly, above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Now, kita mga magtotoo, nagkalahi sa atong experiential status to, meaning sa atong spirituhanong panginabuhi. Magkalahi, man uban nga, paspas ang pagtubo, napoy uban nga hinay, minus, kaya nga naman, depende sa imo unsa. Tungod niya itong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Hinumdum ka? Again, okay. As believers, we are adopted as children of God. 1 John 3:1, John 1:12. So, Colossians 3:12, we are chosen, eklektos. Ephesians 1:4-5, chosen, eklektos. Kay abi nimo, ang usa ka magtotoo gi banduan sa pulong sa Dios to live his spiritual life, pinaagi sa spiritual way. Okay? Kay di ba nga itong definition sa Christian way of life is it is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Ang pulong sa Dios nagamando sa matag magtotoo nga patubuon diya sa grasya o kahibalo kang Ginoo Jesucristo. 2 Pedro 3:18. So, Hebrews 6:1 napod nagaingon kini, therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Hebrews 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ephesians 1:11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Ang ang panulundon sa matag magtotoo, dili na gyud ka na mapanas, dili na mawagtang. Imperishable. It will not fade away. Undefiled, reserved in heaven for you, believer. Alang lang kanimo magtotoo. O, by the way, kita lamang mga magtotoo ang makatawag sa Dios nga atong amahan. Inumdumi na, only we believers can address God as Father. Ayaw gyud tawga ang bisag kinsa nga father. Gawa sa imong human father. He is my father. Manambot pasabot sa usa ka tao, individual person. Do not call him Father. Do not address him Father. Nanas pulong sa Dios. Okay? So Colossians 3:12, election and predestination go in tandem. Before the world existed, our election already took place. Nahitabo na ang atong pagkapinili. Once we become believers, ang atong predestination had been set, gipahiluna, gikanang hapsay na. All spiritual assets, tanang espirituhanong mga kaayuhan, opportunities and privileges are all set for us. Gipahiluna na, hapsay na, gikanang tagana na, alang kanato. 1 Peter 1:4, inheritance, nagisgot na. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time.
Ephesians 1:11, we have obtained an inheritance. O Colossians 3:12, put on therefore as the elect, eklektos, chosen of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. O tuod, ayaw nakalimti ka itong various wills of God. Lain po ni nga matang. Kaya ito naman gisgutan ka itong viewpoint will of God, operational will of God, ug ang geographical will of God. Now, naapoy various wills of God. Ang una nini, directive will. Ikaduha, overruling will. Ug ang katulo, permissive will. Now, unsa man ning, okay, ato lang ni directive will, kanang iyang kanang direct paggiya, pagtultol, pag-agak, no, ni directive will sa Dios. Unsa man ning overruling will? Overruling. Siya man yun nato paghubad sa Visayan. Okay, tagaan na ka na kong ihimplo. Pananglitan buot kang mo biyahe, sakay o sa kabarko, apan you broke your leg. Murag na tingali, murag na tumba ka, o niya na kanang nabali ang imong kanang tiil. Now, of course, so God overruled your plan to travel because the boat will drown. Okay? Okay. Di overrule. Ikaw boat lagi mo niya kung balik ko na. Masinuwa kas passing. Boat kang mo biyahe, sakay o barko. O niya, sa wapa ka mo sakay, natumba ka, o nabali ang imong tiil. You broke your leg. So, ang Diyos mo ay ning overrule sa imong plano nga mo biyahe. Kay kadtong barkuha nga imo untang sakyan, malunod man. Nakita nimo? That is overruling will. Ang permissive will ay katulo ang paghatag o pagtugot ng kabubuton mo ng permissive will. Di man ang plano sa Dios, ang tuyo sa Dios, ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi hingpit, perfect. God's plan, God's purpose, God's will for your life is perfect. It is the best and the highest plan. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Ang atong mga kinabuhi-ingon nga mga magtotoo, our lives, are interwoven and interconnected, all for the glorification of God. God foreknew everything that happens. Nahibawan na niya. Nahibawan niyang daan. Including sa kanang mga resulta niini, consequent results of things that never could have happened, na dili unta mahitabo, nawa mahitabo. He knows all that are knowable and unknowable. Ngano? Tungod kay siya, hingpit. Ato ni ipadayon, ugma. Magampot na. Salamat o Diyos, niining higayon nga imong gigahin alang kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Inaod nga ang Espiritu Santo patinaw pa ka na mong dugang niini mga doktrina nga among nakatunan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik ugma din hining napita sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.